Good Shepherd Sunday. No morning ato ang mga pagbasa karon, ang atong Ginoong Jesucristo mingon siya, ako mao ang pultahan. Ang musulod kanako makadawat og kinabuhi, may kaluwasan. May suon ang atong Ginoong Jesucristo is a good shepherd. Maayong magbalantay pagkanindot kung kitang iyang mga karnero musunod gyud taniya. Kay siya ang maayong magbalantay o sa description diri sa tong salmo, siya nga maayong magbalantay mugiya sa iyahang mga karnero. Asa man ngadto sa lunhawng sibsibanan. Pakano niya ang iyang mga karnero, matutuo niya ang iyang mga karnero. Ug paimnon didto sa tubig nga makahatag og kinabuhi. Mo ni good shepherd may suon. Mo ni maayong magbalantay alang nato ug pulong pa sa tong Ginoo. Isip maayong magbalantay alang nato. Siya andam nga muhatag siyang kinabuhi ug magpakamatay alang siyang gibantayan. Kinsa man ning gibantayan sa tong Ginoo, kinsa man ning iyang mga karnero, walay lain kundili ikaw ug ako, kitang tanan mo ang karnero sa tong Ginoo. Bisan pa man nga ang atong Ginoo may suon maoy magbalantay nato, bisan pa og doon na pa say makasakit, doon na pa pulong pa niya bisan pag ang mga lobo magpadung na ug mutukob sa mga karnero, iyang duphan ang iyang mga karnero ug siya mo'y unang magpakamatay. Siya mo'y unang magantos, magpasakit aron iyang mahatagan og kinabuhi ug maluwas ang tanan niyang gibantayan iyang mga karnero. Kinsa man ni iyang katawhan. Ug dinhi sa atong ebanghelyo nag-ingon ang atong Ginoo, ang atong Ginoong Jesucristo naingon siya, ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas, musulod siya og mugula og makakaplag siyag masibsib. Nindot ba kini nga pamalandungan maigsoon nga numan diha lamang sa atong Ginoo kita makaangkon og kinabuhi. Kay sa kalibutan daghan kayo ang nag-offer pod og kinabuhi. Kanang kinabuhi nga para sa kalibutan alang nato ning kalibutana, kinabuhi nga mahimutang daghan kay makahatag nato og mga para nato katagbawan. Mga butang maghatag nato og kalipay, apan sa ngadto-ngadto dili kalipay ang atong padulngan. Ang kalibutan naghatag nato, nagtanyag nato og kinabuhi nga atong gusto atong matuman ug atong maangkon ang tanan para sa tong kaugalingon. Pero ang atong Ginoo ningon siya, ang maayong magbalantay dili ang kaugalingon may ang unahon kundi ang kinabuhi sa iyahang gibantayan. Iyahang mga karnero, mga tao nga iyahang gihalaran sa iyang kinabuhi. Muni maayong magbalantay migsuon. O kita pod nga iyahang mga karnero, kinahanglan nga mo dangop sad taniya. Musunod sad taniya tungod kay diha niya pulong pastong ebanghelyo ang musunod kanako makaangkon og kinabuhing madagayaon. Muna nga wag itay rason nga nung bubiya tas tong Ginoo. Wag itay rason nga nung dili ta magpatalinghog sa iyang mga pagtulunan. Ano man, tungod kay kung siya mo tudlo, bisan pa man og lisod, buhaton og tumanon ang iyang mga kasuguan apan kini nagpadung ginis kinabuhi. Mo man gitudlos tong Ginoo. Isip maing magbalantay nagtudlo nato nga ngayon tang magsakripisyo. Isip maing magbalantay ang Ginoo nagtudlo nato nga ang pagpuyog kinabuhi nga nagpasakit alang sa uban, mao nay kinabuhi nga pwedeng makalangit, pwedeng makahatag natong kabalaan. Mao nang atong Ginoo, bisan pa man og siya dinis kalibutan, manluluwas siya, Mesiyas siya, apan giyama-ayamaan ang atong Ginoo. Gisalikway siya, ug gipasanginlan sa makasasala hangtod nga gihukman siyang patyon, pero para niya okay lang, tungod kay siya man mao ang maayong magbalantay alang natong tanan. Ang taong nagsakripisyo maigsuon, maayusan nga magbalantay. Kita ingon anak man punta, naningkamot putang mahimo putang magbalantay sa uban. Kinsa man ang mahimong maay magbalantay. Ang inahan maayong magbalantay ngadto sa mga anak. Mao bitaw nang daghan kay nato ron nga tungod kay maayo kay silang magbalantay ngadto silang pamilya, bisan og kapoy kay kinabuhi, padayon naghapog trabaho. Bisan og bugat na kaayo ang trabaho, padayon lihapog sakripisyo ngano man na may pamilya nga ilahang gibantayan o giatiman. Munay maayong magbalantay kamong mga inahan ingon anak man mo.
Mga nagsakripisyo para sa pamilya, para sa mga anak, no? Para sa maginikanan, mga igsoon. Yun anak ta. Kung ang Ginoo maayo magbalantay nga rin nato may son, kita pod mahimutang maayo magbalantay ngadto sa uban. Muna nga bisan karon, bisag init na kaayo ang panahon, adlaw, pastilan. Kita gihapon kang mga igsuon nato nga nagtrabaho, nagbuhat sa init, no? Diha lang sa silingan nato nang dapit diha sa kanang kuan, nakikitrabaho sa kilid. Di taong bisag init kaayo, trabaho lang gihapon, ngano man, naama sila'y pamilyang ilang gibantayan, ilang gimatuto. Dini sa atua, no? Ganinang buntag sayo, na anay nagtrabaho diri sa tuang sound system, giayo, gipaningkamutan nga mamaayo atong sound system, no? Bot og madungog na baka ko diha sa luyo, no? Kung nagsulti ninyo, makadungog na baka mo diha. O kung sa pay kuwang ani ato panimpunan, no? Kuan pa man ni, padayon pa man tag restore ani. No? Ato atong mga workers ganina, nagbuntag hangtod naghapon, tanaw na ko nila, kapoy na kayo, pero padayon lang gihapon. Ngano man, tungod kay naapot sila'y pamilya, nga ilahang gimatuto, doon napot sila'y pamilya lang gibuhi. Ngano man ang ato makaisunan, bisag bugat na kayong trabaho, nahimos lang kargador, nahimos silang suguon lang sila dito, adtua dito, to ay gisugo dito, pag nahuman o sa kadawat, tuwa na sa ilain. Nganong trabahoon man? Tungod kay naa sila'y pamilya ilang ibantayan. Kamu, diin mo mugikan ganina. Kung sa imong trabaho, sa kainit sa adlaw, nganong naningkamot pang gihapon mo, tungod kay kun ang Ginoo, good shepherd alang nato nga igsoon. Kita pod, we have to be good shepherds for others. Hinumduman na nato, labi na itong pamilya. Kung na igsoon ang ato ang pamalandungan, kakita, kung natay Ginoong maluluyon na lang nato, kita po di ay kinahanglang mahimo sa tang maluluyon sa uban. Kung doon natay kauban sa tong trabaho, makitaan po nato ilang kahago, ilang kakapoy. Kung ang Ginoo maay kay nga nato, good shepherd ang Ginoo lang nato, kinahanglang makakita po nga, maisa tang magbalantay, ngadto bisan sa atong mga katabang. Nga usahay, masipyat sila, usahay, makapangasaba ta nila. Apan nalimot nga, buntang pagsayo, nagmata na sila, unya ato silang gipatrabaho, unya dili nato makitaan nga usahay, lapoy na pod kaayo ang ilahang lawas tungod sa trabaho, say dili ta makakita na. So on, we have to be good shepherds ngadto sa uban. O ni makapalangit nato, sige lang taghandom sa Ginoong maay kang magbalantay nga rin nato, apan kita dili ta mahimong maay magbalantay ngadto sa uban, nahimong wala nato makatuni ang mga hiya sa atong Ginoo. So kita pod, kami pong mga kaparian, maningkamot sad mi, nga mahimo sa ming good shepherds ngadto sa katawhan nga gitugyan sa Dios nga rinamo. Kitang tanan kun anak ta magsuon. Ha, mga ginikanan, you have to be good shepherds ngadto sa mga anak, ngadto sa mga igsuon. Ato ang mga trabaho diha sa eskwelahan, diha sa opisina, diha sa atong mga kompanya, diha sa atong mga construction, tanan. Maantigo tatang maluoy. Kaya usahay, may lang kitang sige giangungo sa kaluoy, Ginoo, kaluoy itaon ko. Apan usahay, dili ta makahatag og kaluoy ngadto sa mga taong kuyog nato sa atong kinabuhi. Igsuon mo ni atong pamalandungan, may natunta nga ang Ginoo mulukmay po sa itong kasing-kasing. Sa diyang naghandom ta nga doon natin Ginoong maluluyon. Doon natin Ginoong maayo nga magbalantay alang nato, nga nagpakamatay alang nato. Kita pod maningkamot sa tang magsakripisyo alang sa uban, alang sa tumakaubanan. Kay kita may suon, ang atong panaw, dungan gud ni. Dili ta kay mag-iya-iya sa atong kaluwasan, bahala na sila. Bahala na mo diha, ako'y basta maluwas lang ko, bahala na mo diha. Dili. Kitang tanan, nagkuyog, journey towards the kingdom of God. Muna itong hinumduman may soon, manindog. Nagatuo ako sa Diyos nga Amahan, makagagawa